Oktubre 8, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawng pari ug sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas. Og nagtukod siyag bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan og bilangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunala nila sa ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, "Sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak." Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon nato siya ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawa sa parasan ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga tawhan taong dautan ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin. Sa abot sa hustong panahon, si Jesus miingon kanila, "Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini." Ug midugang si Jesus, "Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.